minyo, pero manganak lang, dili mo minyo. Manganak lang, di maginyo. Bawal man na. Dili lagi ko. Sa mo ginawa na kay So, Dili ko, dili lagi ko. Lakad. di pa yun ka nga nakimanghod. Ano sa mga ka? Di ko gusto na mangud. Hindi ka mo gusto. Anong bata pa kayo? Oh, gamay. Pares ka tingin ba nga kuwan bata? Anak ganito. Katugan ana pala. gani himuni nanay no. Ano gani himuon ako no katong parehas ni Alana. Ganahan day ka to. Gani, hindi mo gani ko ato. Magbili ana. Sigot na lang. Ang gwapo minyo. Dapat di mo minyo, pero manganak lang, dili mo minyo. Manganak lang, di maginyo. Bawal man na. Dili lagi ko. Sa mo ginawa na kay So, Dili ko, dili lagi ko. kanang magminyo ko nga. As ato pa magpabuntis lang ko ano eh. Walay uyab-uyab nimo. Hindi lang gid ko mamuyaw. mabuya-buya. Unsa na na? Luoy kay sa nanay walay bana. Kinsa may mabuli ni nanay? Dili lagi ko. Nya, kinsa may mapakaon ako kung nabuntis na ko. Bikin daras. Ako pa ako maguntis ka. Wa mo May trabaho. Wa mo kay trabaho god. Sa umuna na to. Uta di ay, raman. Mapas mo ta ana. Kapas mo man ang magminyo niya. Mabuntis niya. Dito mayay ano, magkapas. Hindi ako luto. Mamaya, nya, unsa may ipalit ninyo pagkaon? Oh, so may Ako nung kay kwarta ni kadako nako. Ha? Nung kay kwarta ni kadako. Ni kada ko nimo nya karon man na magbuntis si nanay. Dugay pa ng buntis. Ha? Dugay pa ng buntis. Magbuntis na oy kung kuan. Eh. Ano pa na ana? mo kanang magsuri-suri ko. Kanang dugay ko mo, kanang dugay gid ko mo uli. Dapat karon ka may study gyud. Para pag may kada ko na kay trabaho. Di pud ko. Di ko gusto mo uyab si nanay. Kapalit ang pagkaon nanay. Di pud ko. Ito. Tama mo. Pero gusto na ko. Ako kay gusto man gid ko magbuntis no. Pero ayaw panguyab. Ana lang gid ay masugot ko ka pero lang gid ko manguyab. Tara te. Akalami anang uyab. Uy, Dili lagi ko. ano man good ba? Kuno ko lang samad mo pa. Pero si mama at si papa pwede lang maghimok manghod. Oh, pwede. Sila mama niya, si nanay. Ayaw pa pila. Pero di mo uli ati banbad si nanay kay. Sino naman imong mamagpapa? Oo. Pag magmanghod na to, magmanghod na ka, magbuntis na si mama, si nanay, papauli, o naman na si nanay. Dito. Kaya nanay may mabantay ni mo. Pagunitan man si nanay sa bata. Ha? Si nanay pagunitan ng bata. Kinsa mang bata akong gunitan? Itong anak ni mama. Para igagaw na ako. Kadako niya. Iksoon ang kuda nimo. Gagaw mo na ako. Si nanay, gagaw niya, oy. Aw, ang anak na ay gagaw niya. Anak, Wala po ko igagaw. ug anak nako igagaw nimo na ang tawag. Kadako ni Alana. Si Alana igagaw to no. Imo magutong pag umangkon si Alana ba? Kadako ato ba? Gani pag umangkon to ni. Kuan mo, gihapon na, igagaw, kuan gihapon na rin mo. Maghimo kog bata para ni Alana. Kung imong gusto. Ato lang sa himuon. Pero kung buntis ka, manganak ka, okay, walay uyab. Okay ra mabuntis ko walay uyab okay ra na sa imo. Okay ra. Sige, Ano gayan, manguyab na ka. Dugayan, hindi na kumuyab. sige, anak lang na siya O di. karon di kadi lang sa aging ka karon di ka matugot karon nguyab ko. Pag dahil sila mama, ayaw sa manguyab. Ano naman? Study lang gihapon daw. Nasa gawas tong study lang gihapon.